Bisag unsa ka pa kakwartahan diri sa kalibutan, pero ngilad gyapon kag batasan. Ako, dili ko sikat, dili ko kwartahan, pero ang naa sa ako ang kamaayo sa inyong atubangan. Dili lang sa atubangan, dili lang sa likuran, kundi para sa tanan ang akong gipakita nga maayo ang pagtagad nako sa inyo tanan. Mao nang kamo, ayaw mo ginambog kung unsay naa sa inyo Kay dili tanan panahon pabor perminti sa inyo Abi nimo, maabot ra gid ang panahon nga ma-down ra ka kay ngano ngilad mga batasan naa na sa imo tanan. Pero dili yun mabayran ang kangilad sa inyong batasan. Mao na kamo, pagbago na mo, mas maayo pa gamutapang na lang mo sa mga tao nga nagkalisod karon. Labi na, grabe na kamahal ang palitonon karon. Og labi na, grabe kamahal ang gasolina karon. Mao nang kamo, kung unsay naa sa inyo karon, kabalo mo makontento.